tutuyan mo. Nagtutoy. Laki bata mo na kusog ko na mo suso. Lahat ko bado. Ano man mo? Mau ko. Kusog na mo suso. Guys, mag-utang saya mi guys. Law iragod ka ng pinubray nga sudan gud. Magkuha og tangad guys. Magkuha og tangad. Akong tangad kay ahong isagol sa ahong utan Bisaya. Utan nga Bisaya. Akong butangan og tangad. Magkuha og kamunggay kay ahong butangan kamunggay. Mag-utan kalabasa ko guys. Kay will ay sudan. Akong subakan og pinirito. Piniritong gagmay nga isda. Ako kamunggay. Para man diri sa among natabing kamunggay good. Nya mo ako. Ako siyang bawgon. Ako ning bawgon kay mga og kamunggay. Ako siyang bawgon kay mga og kamunggay. Ug sa dihang gamay na lang nabilin kay hindi kuhaan. Kari ako sa ring kuhaan. Og kari di Ako na kaning bawgon kay akong kuhaan. Push. Ano ko nagdalag stand sa cellphone kay kuan man. Magluoy naman si Joy. Hindi ko na last na lang luoyan ni Joy. Mapuspos na kilang ha. So tangad kamunggay. Mura ni si Day. Isa. Mo ni may tabo guys. Wa na ni sibuyas tungod kay mahal. So sibuyas dahon na lang ta. Pero ni siya. Fights na ni guys. Fights na ni isubak sa mga pobrehon. Fights na ni isubak guys. Sa atong utang nga Bisaya. Law ay nga Bisaya. Utang nga pinubay. Guys, na utang kalibutan. Utang Bisaya. Ano siya eh. Utang nga Bisaya guys. Ay, natagap. Gusto yung gamay ba? Oh yeah, on the mix. Patay na ni ko. Patay mo ni mong isda. Inalapon. Ang mga ginawa na sila. Pop. Ay, napuno ng nilay. Lagi niya, ilaban na mga magpalit mo. Lamon, ano siya ang utan Bisaya. Raman to. Nakikawa ko sa subak. Mani siya utan. Mani pinubri nga utan guys. Pinubri nga utan. Og bulinaw nga inununan. Diba? Bulinaw nga inununan. Ma! Dali na, niyudto na to. Niudto ta guys. Niudto guys, niudto. Mo ning pinubri nga sudan. Kaya may laing sudan.
So mga na ta guys. Mani odds, mani odds. Mama. Dali na oy. Yan, mo rin ako. Hi. Kung? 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 Di ko makita. Hindi mo ka makita. Kaya anak ang tagamay. Mani odds ta guys, mani odds sa utang nga Bisaya. Dinhira mag... Kung saan ko isang gabilin dinhira, mag-ibang ko mo ulit balitanan. Apiton dito yung isa ka. Jangan dalawa kaliki. Hindi, laghan na ito, lagkari-kari ay. Mga duha man kaligid. Nagligid pang bukan. Pito na din nila. Kita mo nabi ba? Ang tuloy na. Ang yung tuloy, hando ko sa albinok sila pa bolhon ng bansite. Bali ang dikbiton atong kuya, duha ka ligid ug usa ka kompleto nga ligid, gikan kay sukado. Moro to iyang bitbiton pa dong didto, inig pauli ni ja kompleto na tong duha ka ligid. Manikuha lagi ng pinirito. Ikaw hanong isa. Ikaw may mo kuha. Di day ko sa bawra man ako ah. Ibaw bitaw mong sabaw ra kang giapas. Marita na. Sige pong sabaw na nagtutoy. Ay yan. Tutuyan mo. Nagtutoy. Kaya mga anak ko no kay laki bata mo na kusog ko na mususo. Lahat ko ng badyo. Ano man ma? Mau kay ko. Kusog na mususo. Talaki. Kabuang. Dagway sa baw. Ang tali sa baw. Balag katun ka karong kay ano may mga motocrossing. Done guys. Dan kuha. Tumimong, wala man. Kurot song kanon. Bye. Thank you for watching. See you next vlog. Ang lamay na Bye. rin nga di. Update na. Ay, please subscribe guys sa akong Gamay, YouTube ma. channel. Sa mga hindi pa Gamay na. nakapag-subscribe guys. Simpleng Bisaya. Sige, pananaw, Kay mananap. maka-review na ta na natay sweldo, maka-share na pud ko sa mga blessings nga naabot. So
please subscribe sa my YouTube channel. O kanang tanaw po mo sa mga video. Then don't skip the ads para maka-revenue po ta gamay. So maka-share na ta sa atong blessings nga mo abot. Sure kung share jud sa akong blessings nga mo abot. Puhon lo yang Ginoo. Bye. Mimong. Ingat. Mimong.